Lami ay kaumangga ay. Nabitin ko gahapon na. Pati tatong nagkuha akong nakuha. Mabilins punuan ki naabot ang tag-iya. Hapit ko masakpi. Kaon do prutas na. Unsa kay mas maayo ang prutas da? Ay, ito. Naam na ito'y atis dito sa silingan. Mahal man kayo. Kay mahal kayong prutas sa merkado. Mas maayo ning mga awat. Kaya di ta makagasto. Ini, naman. Tiguan na sa tangkang iya. Pasus, bukod eh. Oh no. Ayay. Naghupo-hupo na eh. Karon ka. Hindi ko kuwatan eh. Naigplano nito ka na dahil. Sus, pagka-jackpot. Huwag tag-iya. Busog di ko na ron. Yes. Di maabot na. Yan naman ko sa tag-iya. Sus, pasti. Oh no. Sus kalami ane. Lami kini ipulutan. Kahia po ni. Wala na sa binlay dari sa tag-iya kutsilyo. Ayay. Grabe. Kawatan ba ya? Mo lagi gihang tanong mo. Pagkaswerte ni Vincent. Taghana na ba? Tanong ako ngatis. Sige, tagtanga. Tigas! Police! Takot ako! Ta! Kinakaw na yung dagan mo ang ka. Nagtanong kayo mong dagko ngayon. Sus, sabutay. Saktan pa na ako lagi. Pingkulang ko itong tiil ka mo. Tato ko, pero tagam. Usap niya, balik niya. May kao nung kakaway yung si bunga. May atis. Hindi ikaw atis. Kini kinay bunga. Problema kay dis ko kabot. Paita sa ning tutot kita kay pagkatao man ta nga uwan ng init di kasahot. Diba kay wala sa nanay si tatay sa doy king pagkatao mo ni puking mabuah. Mura katas ang gungal. Awan ni lisod lang tak abot aning bunga sa atis bisig bubo ra. Uy! Jackpot! Naay na nalarag. Makakaon yung potot. Oh my God. Sa kahit saan. Ay! Ano ba ang bangko rin? Sa tagiya, siguro nila yung tali. Kalabuya. Wow! Pagkahinuga. Lata pa sa akong hitsura. 40 kinitang isa. Mama! Salamat, thank you, Lord. Wow! The best! Uy! Di alam na yung kadring ni Mala. Kagluto ko gusto ni mo ganyan. Karoon nalari ko diya dahil. Ano mo? Sama ka nga. Kamu, kang sige na mo panguha niya ako ang ates mo kabagunsa ko. Gikan pa kagamay nga tanom anak pagtisok sa liso. Hangtod pila ka buwag ang pila ka tuwi mo paabot niya karon kamoy mo popo sama mo. Oh my Kung God. nabilin ako pinupo, mas natagak raman ni diya. Mas natagabilin ako, inuha yung gabilin din eh. Kay, hinog na kayo, ikaon lang ko. Sige na gusto. Nalipot ko gukot ni mo imong gilipot rin ko mo gibalik na ni mo lang. Sige, gukod din na. Gukot ni mo. Di man na ko kabot na mo. So, unsang taon ko. Ayaw, kaon na ko mo. Oh my God. Sus. Ako atong balik ko ng atis. Wiki. Sayang ka to. Pati ka po yan akong pamukpo ato. Daghan kayong som. Latang po dyan ka ito. Perteng lang ni ato. Tambal dito sa mga buyag-buyag. Mga mo siguro ito. Ya. Ang tag-iya. Nasakpan ang usa. Sa luya. Sir, ka na, sir! Sir, dili lagi sa kuwatan, sir.
Kacang mo ni Sir. Kawatan na. Kini ko, utang gani pati utang ni. Mo na di panguha sa kong binuko. Dili tabay dikit ko diri. Kini mo ko utang na gisabi. Sinabtano kani mga tawana. Oh, asa dalon tanis barangay. Kawatan kay mo ni si panguha sa kong pinuko. Nang muwak na ko sir. Ikaw mo ni malaka. Ikaw galit, ikawan ko kumain ni sir mo ni gito ko. Ikaw ni ngawat, ikaw ni nangawat eh. Antun ako na among ko. Dili ang kong gawatan. Imo ni paano talay mo?